Kumusta mga higala ug mga kaigsuonan? Aniya na usab ang inyong boss nga alagad, Pastor Axel Kimno, padayon nga mupaabot sa mensahe sa Dios sa tibuok kalibutan, sa kabukiran o kapatagan o kabaybayunan, kasyudaran. So salamat, maayong hapon kanatong tanan. Atong ipadayon ang pagtudlo, pagsangyaw, pagwali sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moalagad sa atong Ginoo Hesukristo. So salamat kayo nining kabuntagon kahaponon, Akong gipangumusta ang akong mga kaigsuonan, si Pastor Jigger, diha sa Larina. Pastor, maayong hapon, Ang Dios magauban ug magpanalangin sa kanunay sa matag lakaw sa mga buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo. Akong gitimbaya pod ang mga atong igsuon diha sa San Juan, Pastor Munira, uban sa iyahang wife pinalangga, Pastor Munira, happy birthday. Maayong hapon, Muanha mi unyang dapita, Salamat sa Ginoo. Pastor Munira, salamat kayo sa Ginoo, Happy birthday, Happy birthday. So salamat sa Ginoo. Mo ni ang ato igsuon sa Ginoo nga way paglubad. Padayon nga igatudlo ang maayong balita, sa diha sa lungsod sa San Juan, Akong gitimbaya ang kinatibuk-an nga simbahan sa Jesus Christ is Lord, kumusta kamong tanan, Jesus Christ is Lord End Time Harvest Ministry sa tibuok kalibutan, O si Pastor Yoyon, maayong hapon kanimo Pastor Yoyon. Salamat sa Ginoo. Kung pasalamatan ang Dios sa iyang kinabuhi, usa pud ni siya nga nagtudlo diha sa Bohol, sa Bohol Pastoral Care Movement, nga gidumalahan ni Pastor Will Lagruma diha sa District 3 diha sa Bohol, Maayong hapon, sa tanang mga pastor sa GCIL, salamat sa Ginoo nga ang Dios magauban og magpanalangin kanatong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong hapon kanatong tanan, Aniya usab ang inyong ubos nga alagad, Salamat sa Ginoo. Padayon ta nga mopaambit sa mensahe sa Dios, aron masayod niini ang tanan ug unya moalagad sa atong Ginoo. Akong gi-welcome kamo, sa kung mo fellowship, o musimba mo, ako mong gi-welcome abre ang atong mga kasimbahanan sa Jesus Christ is Lord End Time Harvest Ministry, Luzon, Visayas ug Mindanao. Abre ang atong mga kasimbahanan unya simbata, mga lagad ta sa atong buhi nga Dios, Naay mga kaigsuonan, naay mga alagad sa Dios, naay mga pastors nga moabi-abi kaninyo, sa atong mga simbahan, mga kaigsuonan diha sa Bohol. Pastora Virgilia, maestra namo sa training, sa Bible School training namo diha sa Bohol. So diha sa Ubuhan, mga taga-Ubuhan, maayong hapon, mao na ni ang panahon nga mga lagad gyud ta sa Ginoo. Unya napod si pastor, naay pastor diha sa nagkadaiyang lugar diha sa Bohol, sa Jesus Christ is Lord End Time Harvest Ministry. Padayon ang inyong bubos nga alagad, Unya gina-welcome pod mo dinhi sa ato ang ministry dinhi sa Ginoo dinhi sa San Juan, Tag-Ibo, Barangay Tag-Ibo, Purok Tris, naapod mi
dinhi, no, nga nagtudlo, no, nagtudlo sa mga espirituhanong bahin sa kinabuhi, no. Naapod ta dinhi adlawng Domingo. Ang oras nato nga magsugod ta sa Sunday service nato 9:30 AM, no. Mahuman na siya og 11:30 AM. So mayong hapon kanatong tanan, no. Kung gusto mo fellowship, abre ang ato ang house church, no, dire sa Barangay Tag-Ibong, no, dinhi sa lungsod San Juan, Purok 3, no. Magsugod ang atong mga pagsimbas Ginoo alas 9:30 hangtod sa alas 11:30 sa kaudtohon, no. So mayong hapon kanatong tanan. Akong gipangumusta ang mga kapasturan sa unom ka lungsod, no, sa dinhi San Juan, mga pastors dire sa Lassi, Maria, Talingting, Larina ug Siquijor, no. Maayong hapon kanatong tanan. Sa atuang igsuon, no, diha sa Siquijor, Pastor Brawley, maayong hapon Pastor Brawley. Sa atuang pre-bill meeting diha sa imuhang church, no. Maayong hapon. Madasigon, malipayon ang mga ingunta mga president, no, officer sa atuang savings group, no. Salamat sa Ginoo nga sa kanunay, no, naghatag og kadasig sa atuang mga kaigsuonan, no. Salamat sa Ginoo. Unya akong gipangumusta ang atuang igsuon sa Kampalanas, no, Pastor Jose. So maayong hapon kanimo Pastor Jose, no. So salamat sa Ginoo uban sa kini nga Pastor Jose ako ni higala pod, no. Salamat sa Ginoo. Akong gitimbaya ang tanan, no, nga mga kapasturan dinhi sa ato ang probinsya dinhi sa Siquijor, no. Salamat sa Ginoo. Unya dili nato langanon pada atong ipadayon ang mensahe sa Dios, no. Atong hisgutan karon, no, kining batok sa pagsimba o mga Diyos-Diyos, no. Atong hisgutan karon kining batok sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. So kining pagsimba og Diyos-Diyos og Biblia ang atong basihan mga higala og mga kaigsuonan ug pulong sa Ginoo mao atong pasultihon. Nag-against gyud ni igsuon mga higala og mga kaigsuonan. Against gyud ning pulong gyud sa Ginoo kining balaan nga kasulatan, no. Og mao'y atong pasultihon, no. So kinahanglan igsuon, no, mga kapatid, no, kinahanglan mga higala ug mga kaigsuonan nga atong itudlo ang kamatuoran, no, aron masayod niini ang tanan unya moalagad sila sa atong tinuod nga Dios ug buhi nga Dios ug hari sa tanang hari naa sa langit, mga kahigsuonan ug mga kahigalaan, no. Maayong hapon usbon ako again and again, maayong hapon, no. So atong basahon mga higala ug mga kaigsuonan diri sa Isaias 44:9-12 hangtod sa 20. Sa 9 ta dayon ambak ta sa 12 hangtod sa 20 mga higala, no. So atong isulti, atong ibutyag ang kamatuoran aron masayod niini ang tanan, no. So diha sa Isaias 44 versikulo 9 ingon diri ang mensahe sa Dios. Usbon ako Isaias ug namoy mga Bible atong abrihon ang atong mga Biblia, no. Isaias 44 versikulo 9 ingon diri ang mensahe. Walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios-Dios, og walay hinungdan ang mga Dios-Dios nga ilang gipakabililhon kadtong mga nagsimba niini mga buta og wala sila masayod busa maulawan sila. Okay, pagkasakita higala, pagkasakit, no. Atong giklaro mga higala ug may kaigsuonan
kining gisulat diri ni Isayas, ingon siya walay pulos ang tanang naghimo og mga Dios-Dios, kanang gagama ba? Gagama og mga Dios-Dios, gani ang uban ibaligya usa katrakan isuroy, mahal pa kayo, no? Mga plastic ang uban, mga kahoy. Nya maayong pagka kulit, no? Susamas dagway sa tawo, ay lalaki, na babayi, na gagmay, na dagko, no? Walay kinabuhi, baligya, no? Mga Dios-Dios, mga ginama, no? Walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios-Dios, no? Kini kunong naggama, naghimo, nagbuhat, wanoy mga pulos, no? Onya walay hinungdan ang mga Dios-Dios, walay hinungdan, no? Nga ilang gipakabililhon. So, no, sakit gyud ni siya, pero kinahanglan gyud, no? Nagtuo ko nga gipakabililhon gyud ni tawo, no? Ang mga Dios-Dios, no? Gipakabililhon, no? Unya giingnan dire ni Isayas, walay hinungdan ang mga Dios-Dios. Nga ilang gipakabililhon, mga higala o mga kaigsuonan. Baligya gani, no? Og moingon ta og Dios-Dios, dili gyud na siya Dios. Amen? Parehas sa gunaan ng tawo-tawo, dili pod tinuod tawo. Tarak-tarak kay dili tinuod trak, no? Dios-Dios kay dili tinuod Dios. Pero tanawa mga higala ug mga kaigsuonan, tanawa ang naghimo unya katong nag-ila nga bililhon giingnan gyud ni Isayas way pulos, no? Unya ingon pa kadtong mga nagsimba niini mga buta. Buta. Kadtong mga nagsimba niini mga buta. Mga higala ug mga kaigsuonan, ang mga tawo guol masukog yun ani, labi na tong mga tawo nga wala nasayod sa kamatuoran, katong wala kabasag Bible ba ani. Naamang gyud mo yung mga Bible pod sa inyong mga balay, no? Basaha pod ninyo aron masayod ta, no? Ingon diri ang pulong sa Dios diya sa Isayas 44, kinsa man ni si Isayas? Si Isayas propeta ni siyas Ginoo. Og paduolay ni og gugma ngadto sa Ginoo, si Isayas mas duol gyud ni sa Ginoo kay propeta gud sa Ginoo. No. Kinsa man ta? Kinsa man mo? No? Natrawa? So, mas tuhuan gid nato kini si propeta Isayas mga higala ug mga kaigsuonan, no? So, ingon diri kadtong mga nagsimba niini mga buta, perti daghanang nagsimba ani mga higala ug mga kaigsuonan. No, ilang mo kalain, pero natural na gimalain ani. Pero kinahanglan gyud igawali ang maayong balita aron masayod niini ang tanan, no? Wala sila masayod. Ako ipadayon. Busa maulawan sila. Maulawan gyud mga higala ug mga kaigsuonan. Unya, klaro na kayo. Ang nagsimba niini mga buta, no? Dayon wala sila masayod, unya maulawan sila. No, ini abot na sa adlaw sa paghukom ug naa ta aning klasiha sa pagsimba. Maulawan ta sa Ginoo. Amen. So unsa kining mga Dios-Dios, no? Ato iklaro kaayo kay basin wa mo kabalo unsa ang Dios-Dios. Ato zong iklaro og unsa kining mga Dios-Dios. Ug mayon tag Dios-Dios, di lagi na Dios. Dili siya Ginoo, no? So ato iklaro mga higala ug mga kaigsuonan unsa kining mga Dios-Dios. Roma kapitulo 1 bersikulo 23 nagaingon, no? Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo. Tanawa, gipangbaligya usa ka trakan, no? Nangahalin pod. Nangahalin kay wa man gyud sila nasayod sa kamatuoran. Saon man di man pud mobasa og Bible. Usa pa kasayod og
Ako, wa pa ko nibasa og Biblia, asa pud ko masayod ani. Oh. So, challenge, no? Ako mong dasigon, basaha ang inyong mga Bible diha sa inyong mga kabalayan. Basaha gyud mga higala og mga kaigsuonan. Kay kining Biblia mao ni oy og sa kuan pa ni mao ni oy atong gisubay, no? Tungod kay mao ni ang pulong sa Ginoo. Usbon ako unsa kini mga Dios nga gihisgutan ni Isaias, no? Giklaro ni Pablo diha sa Roma 1:23, no? Higala og mga kaigsuonan, no? Atong tinud-on gyud ni, no? Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, katong Dios nga buhi nga tuas langit, atong pasidunggan og simbahon og himayaon. Unya unsang pagkaunsaan ni? Mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo. Mao na giingon ako, naay mata di kadungog, naay dalunggan di kadungog, naay mata di kakita, naay tiil di kalakaw. So di na to limbungan, wa pud ta nagbugal-bugal igsuon, no? Wa pud ta nagbugal-bugal mga kahigalaan. Klaro man gyud inyong Dios palakwa, mulakaw ba, no? Ang hunghungi og makadungog ba na igsuon, no? Paistoryaha og moistorya pa. Atong taparo ning Dios og kining iring ibutang nato sa tunga sa karsada. Usbon ako, no? Kining Dios og kining iring ato ibutang sa tunga sa karsada. Tanaw na to kinsay mudagan iniglabay sa truck, no? Oh, di ba? Maipay iring, no? Salamat sa Ginoo, no? Atong ipadayon ang mensahe sa Dios, no? Oh, imbes himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo, no? So, inana gyud ang mga tawo. Unsay giingon diri? Mga buta. Balik ta sa Isaiah 44. Katong mga nagsimba niini, mga buta. Wala sila masayod, busa naulawan sila. Amen? No, wala na sayod ang mga tao. Wala na sayod ang mga tao. No? So, padayon ta mga higala o mga kaigsuunan. Arita sa versikulo 12. Doon ay istorya diri igsuon, no? Mahitungod sa usa ka panday, no? 44:12. Ang panday maghimog wasay diha sa banga. Ada sa 13. Ang panday magkutay og pitik ug badlisan niya ang kahoy ginamit ang lapis. Sipilyahan niya kini og badlisan. Pormahon niya kini ngadto sa dagway ug katahom sa usa ka tawo. Tanawa. Oh, aron ibutang sa usa ka balay. Verse 14, mamutol siya mga sidro og magpili og kahoy tugas o insina gikan sa mga kahoy gikan sa mga kahoy sa kalasangan o dili ba hinuon magtanom siyag sidro og patubuon kini sa ulan. Unya gamiton ni kini sa tawo ingon nga sugnod, kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya og aron maglutog pan. Maghimo usab siyag usa ka Dios gikan niini. Og simbahon niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit og muluhod siya sa atubangan niini. Verse 16. Isugnod niya sa kalayo ang katunga niini og magsugbas siya diha sa baga niini ug kan-on niya ang sinugba ug mabusog siya. Magpainit usab siya og moingon, maayo kay nainitan ako. Ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios. Muluhod siya og mosimba niini. Magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay
ikaw may akong Dios. Kini mga tawhana wala masayod ug wala makasabot sa kay gipiyong nila ang ilang mata aron dili sila makakita ug gitak-upan ang ilang mga hunahuna aron dili sila makasabot. Verse 19, walay usa kanila nga namalandong ug walay usa nga makahibalo o makasabot aron unta pag-ingon gisugnod ko sa kalayo ang katunga niini og naluto usab apan akog pan sa nagsugbag karne sa bagan niini og kaon ko niini. Unya gihimo ko na Hinuong Dios ang nahisalin niini og gisimba ang usa ka pirasong kahoy sama sa nga nagkaon siyag abo. Gipasalaag siya sa kaugalingon niyang hunahuna ug dili siya makalingkawas o makaingon walay bili kining ania sa tuo kong kamot. Mga higala ug mga kaigsuonan, kining usa ka tawo nga panday, no, nanguha siyag kahoy, no, kahoy. Iya kining gipiktan unya gigabas nya gisipilyahan niya gipanindutan ang katunga iyahang gisugbaan